Magkatapok sa Cagayan de Oro City ang mga dagkong negosyante aton sa ika-35 nga Mindanao Business Conference diin gilaumang hisgutan ang mga posibleng solusyon sa mga nag-unang problema nga gikaatubang sa business sector. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Subling magkatapok sa Cagayan de Oro City ang mga dagkong negosyante sa nasod atol sa ipaygayon nga ika-35 nga Mindanao Business Conference kon Minbiscon. Sa maong panagtapok, gilaumang hisgutan sa mga business tycoons ang mga posibleng oportunidad sa negosyo nga ilang ibubo sa syudad. Tukiunsab sa maong aktibidad ang mga posibleng solusyon sa mga suliran nga nasinati karon sa mga negosyante, dili lang sa Northern Mindanao, lakip na sa kasikbit nga mga rehiyon. Electricity, which is basic, utilities, no, water, electricity, and the issues on tourism, no, kay still we are still being haunted by dili pa ta pwede maka-travel kay natay travel bans. These are the things that we need to address. Ang maong aktibidad tambungan sa mga opisyales sa Philippine Chamber of Commerce and Industry ug mga opisyal sab sa gobyerno. Sumala ni Cagayan de Oro Chamber of Commerce President Almarco Brito nga dakong oportunidad kini aron mapakita sa mga dagkong negosyante nga andam na ang Northern Mindanao sa pag-akomodar ug dugang investments aron mas mapalambo pa ang ekonomiya sa rehiyon. You speak of agriculture, we have Bukidnon. You speak of tourism, maka-offer ta sa Miss Or and Camiguin, no? Agri-aqua, Miss Ok Lanao, and of course, ang center ang Cagayan de Oro, no? Banking, education, finance, services. Tuig 2017 pa, diyang ulahing gipaygayon sa Cagayan de Oro City ang Mindanao Business Conference. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.